Maayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Arestado ang usa ka maestro sa public elementary school sa Balingasag, Misamis Oriental. Human nga gingong ginamolestya ang iyang mga menor de edad nga estudyante ug kanhi mga estudyante. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, na rescue mismo sa balay sa maestro ang unom ka mga minor de edad ni ining mga estudyante. Ginakuhaan matod pa sa sospek og litrato o video ang iyang pagpangabuso sa mga biktima o gipakatag sa internet. Ani ato eksklusibong report. Sorpresang gisunod sa mga personahe sa Women's and Children Protection Center sa PNP ang panimalay sa usa ka elementary public school teacher sa Barangay Waterfall sa Balingasag, Misamis Oriental karong adlaw. Ang operasyon pinasikat sa search warrant nga gikuptan sa PNP kalabot sa impormasyong adunay mga laway nga aktibidad nga ginahimo ang sospek. Ang sospek usa ka 43 anyos nga lalaking maestro sa usa ka public elementary school sa nasangpit nga lungsod. Matod sa WCPC nga ilang nasubay nga ginamolestya sa maong maestro ang iyang mga minor de edad nga estudyante o kanhing estudyante o ginakalat ang mga hulagway o video sa internet. Ginagalaw niya talaga yung mga bata. Kung makikita mo sa masama man na pakinggan sa lalot naka-public yata tayo, masama man na pakinggan, pero yun yung talagang ginagawa niya sa mga bata. Nagkakaroon ng sexual activities with these minor victims. Sa operasyon, positibong nakuha sa otoridad ang mga gadget sa suspitsado o na-recover ang mga giingong laway nga hulagway o video ni ini uban ang iyang mga biktima. Na-rescue sab sa otoridad ang anaa sa unom ka mga minor de edad nga biktima kung asa upat kanila lalaki ug duha ang babae. Inamin mismo itong suspect na bawat galaw niya sa mga bata ay binabayaran niya ng 300 up to 500. Yun yung ibinibigay niya. Gikonsidera sa PNP nga high value individual ang suspect. Ilabi na nga usa kini ka public elementary teacher. Wala una gipatubang sa PNP ang suspect alang sa ilang nagpadayong investigasyon. Itong suspect natin is very influential, so pwedeng makagawa ng rason na pag-reportin niya yung bata or whatsoever na rason na pupunta yung bata sa kanyang residente, and ganito nga na inaabuso niya na pala. Kasong paglapas sa RA 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act ang atubangon sa dinakpan. Ang sospek, usa ka 43 anyos nga lalaking maestro sa usa ka public elementary school sa nasangpit nga lungsod. Matod sa WCPC nga ilang nasubay nga ginamolestya sa maong maestro ang iyang mga minor de edad nga estudyante o kanhing estudyante o ginakalat ang mga hulagway o video sa internet. Ginagalaw niya talaga yung mga bata. Kung makikita mo sa masama man na pakinggan sa lalot naka-public yata tayo, masama man na pakinggan, pero yun yung talagang ginagawa niya sa mga bata. Nagkakaroon ng sexual activities with these minor victims. Sa operasyon, positibong nakuha sa otoridad ang mga gadget sa suspitsado o na-recover ang mga giingong laway nga hulagway o video ni ini uban ang iyang mga biktima. Na-rescue sab sa otoridad ang anaa sa unom ka mga minor de edad nga biktima kung asa upat kanila lalaki ug duha ang babae. Inamin mismo itong suspect na bawat galaw niya sa mga bata ay binabayaran niya ng 300 up to 500. Yun yung ibinibigay niya. Gikonsidera sa PNP nga high value individual ang suspect. Ilabi na nga usa kini ka public elementary teacher. Wala una gipatubang sa PNP ang suspect alang sa ilang nagpadayong investigasyon. Itong suspect natin is very influential, so pwedeng makagawa ng rason na pag-reportin niya yung bata or whatsoever na rason na pupunta yung bata sa kanyang residente, and ganito nga na inaabuso niya na pala. Kasong paglapas sa RA 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act ang atubangon sa dinakpan. Sara, nanawagan sab ang PNP labi na sa mga nabiktima sa pagpangabuso nga dili magduha-duha sa pagduol sa ilang buhatan aron maaksyonan ang mga iligal nga binuhatan. Sara. Daghang salamat, Cyril Chavez.